Top performing personnel sa Davao Oriental Police Provincial Office gipasidunggan. Alang sa kompleto detalye nanukagikan sa XFM Mati City, katropang Vicente Pichon IV. XFM Report. Ipasidunggan sa Davao Oriental Police Provincial Office o Condopo ang labing mga nag-unang revitalized police sa barangay o kon RPSB clusters sa probinsya. Lagip na ang Mati City Police Station atol sa regular Monday flag raising ceremony kagahapong adlaw. Gipangunahan mismo ni Police Colonel Joseph A. Fajardo Jr., officer in charge sa Dopo, ang maong seremonya isip pagpasidungog sa mga deserving nga personahe o unit sa ilang buhatan pinaagi sa usa ka letter of commendation nga nagpakita sa talagsaong dedikasyon o epesyenteng pagpanerbisyo sa ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Nakuha sa RPSB Cluster 14 ang top 1 nga pwesto nga gipangunahan ni Police Executive Master Sergeant Abdul Gani A. Sagap o unong pa ka mga kaubanan ini samtang ang ilang grupo naka-record sa kinatibukang 124 ka mga accomplishments sa pagpatuman sa mga lokal nga ordinansa alang sa bulan sa Mayo. Misunod sa ikaduhang pwesto ang RPSB Cluster 2 nga gipangunahan usab ni Police Corporal Eva B. Alikaway o unong pa ka mga kaubanan ni ini o sila nakakabot o 65 ka mga accomplishments sa pagpatuman sa mga lokal nga ordinansa nga usa ka pamatuod sa ilang aktibong partisipasyon sa pagbintinar sa kahapsay ug kalinaw sa ilang nasakupang area. Samtang nakuha usab sa RPSB Cluster 9 ubo sa liderato ni PSSG Ricky C. Gulem o unong pa ka mga kaubanan ni ini ang ikatulong pwesto human naka-record sila og 61 ka mga accomplishments sa pagpatuman usab sa mga lokal nga ordinansa alang sa susamang bulan sa Mayo. Gipasidunggan usab ang Mati City Police Station o kon Mati CPS pinaagi ni Police Captain Ariel A. Ismael, Deputy Chief of Police sa Mati City Police Station o gubat pa ka mga personahe niini tungod sa ilang malampusong anti-illegal drugs operations nga gihimo kaniadtong milabayng Hunyo 4 sa Purok Doña Rosa, Madang Barangay Sentral ning siyudad sa Mati. Ang naasoy nga bypass operation misangpot sa malampusong pagkasikop sa usa ka sospek nga nalambigit sa illegal nga droga o sa pagka-recover sa pipila ka mga heat sealed sachet nga adunay sulod nga gidudahang methamphetamine hydrochloride o kon shabu. Sa iyang mensahe gihatagan og kabugaton og pag-ila ni Police Colonel Fajardo Jr. ang mga awardees tungod sa ilang dedikasyon og mayong performance sa serbisyo publiko. Giawhag usab sa amahan sa kapulisan sa probinsya sa Davao Oriental ang tanang kapulisan sa Dopo nga ipadayon ang ilang aktibong partisipasyon sa mga programa o operasyon nga nagtumong sa pagpugong sa mga krimen o pagpaligod sa seguridad sa komunidad. Gipahimangnuan usab ni Police Colonel Fajardo Jr. ang tanang mga nasakupan ni ini kabahin sa gisulong nga advokasya ni Chief PNP General Jose Melencio C. Nartates Jr. nga bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman, isip mo'y sagradong giya sa matag kapulisan sa paghatag og epesyente og matinud-anong pagpanerbisyo sa katawhan. Ang maong kalihukan nagpakita sa badayong pagpaningkamot sa kapulisan sa Dopo og ni Police Colonel Joseph A. Fajardo Jr. sa pag-ila og paghatag pasidungog sa mga personahe nga nagpakita og talagsaong katakos og dedikasyon sa ilang katungdanan isip tigpatuman sa balaod og tigpanalipod sa katawhan. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.